pre, gitagan ka pre, ako wala dyan. Kaya, tulog ito pre, huwag ko pinagkuhan. Apa? Huwag kang tagaan ko ron pre. Ayo! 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 Dong! Ayo! Ayaw. Hindi ka dyan. Si Papa na ba? Ito sa sulod. Hindi ko kadrong ba eh. Pa! Nainimita ni mo. Nung! Kaya pa kung pinaskuhan mo nung ba? Wala ra ba kay kwarta dong? Sila nung, natagaan na silang. Natagaan ko kapag 500. Wala kay kwarta dong ano, pagod sa utang, bayad na ko dong. Ang saon ng tanin mo. Wala mo kay kahatag ni mo god. Saon man ani. Nahurot na sa utang lagi. Bayad na ko sa utang, dako sa utang sa tindahan. Nahurot na din, no? O nahurot. Bago ako ni mo gikugos din atong pagkakuan no. Hindi kay kahatag din ako no. Saon man dong, wala mo gid kwarta. Wala mo gid kahatag nimo. May kwarta si Ninong mo ba? Ang saon ng tanin no. Sunod na lang ko daw yung lain mo no. Balik na lang sunod. Sunod no. Ginaw. Katagin eh. The next Christmas. Pre, naako na ka niya, pre. Pasko nung gitro. Nya. Doon ko pa kanino ko di sa di ba ko siya nga inig. Sunod ko no Pasko. Iya ko no kung tagaan ako no. Mas papan mo. Wala, tas likot. Wala diri ara pa ho. Wala ma. Nya. Gidong ato sa kamar daw. Nara diri dito. Nara diha. Nara, ito sa may nagkubang nasa, gabra. Nara diri. Nabakalay ka sa libe. Ta. Ninong. Wala man dong. Kaadi mo nung tagaan ko ng kasunod ko ano. Haladong. Nabayad na ko trabaho na ko gahapon. Wala na. O di bisyo ng ingon bayad. Katong pagkakuan ako no. Ilog-ilog pupugos na ko pagkatong pagkagamay na ko. Hey! O mo ihatag, pag namatay ka no. Ay pagkabata nimo. Ilog-ilog ra pud gato pugos kay kwartahan naman ko ato. Wala naman ko'y pamilya. Nya karon dong napurdoy naman ko. Amo din mo brand na. Mao na lang itawon. Namatay ka no.